mga binati o minahal kong mga talong. Okay. Ako din nagpasalamat sa moang OJT dire nga gikan sa Bato Institute of Science and Technology. Iyahang course Business Administration. Ako nagpasalamat sa imong tabang dire sa accounting department. Nagpasalamat ako ni Glorwin Villar nga taga Barangay Santa Fe. Nga last na namin OJT mo ni pinaka kay humana mag OJT ko bang sa I hope dali ra ka makasud niya makakitag trabaho kay kaning pagpangitag trabaho guys. Napay mga trials di masingon nga ko gikan ka nag-eskwela nag-graduate makatrabaho dayon napanay mga challenges nga moagi before ka makatrabaho. Di ta mawada ang paglaom guys sa una guys nga dukog Cebu. Di lalim dun mga apply trabaho syudad, di lalim mo na mga trabaho kay nganuman kuha na siya guys og mga apply ka na mga trials na usahay mawada ang kagkwarta pang apply imbis mo kaon ka pag nakindi nga ba na mga kon before ka makasod pero di ta mawada ang paglaom nga aduna joy trabaho nga para nato di ba siguro ihatag dayon pero naa jud. Congrats ni Glorwin Villar sa Bato Institute of Science and Technology niya more nga successful sa imong pagpangitag trabaho kay di ta mawada ang paglaom kay habang may buhay may pag-asa. Once again congratulations ni Glorwin Villar nga Business Administration of Bato Institute of Science and Technology. Good luck or God bless.